Naunsa day ka gimo? Ops! Ay pagduol sa ako! Ikaw may hinungdan nga ano na ingani ko! Bitaw, babe, kalma lang. Dili madaag kalma! Bahala na mo ra! Bish, naog ra ko diha, bi. Dili ko! Mura jud kay tungol diha ba na ni pilit. Magbuot oh! Pahawa ra gud, bi! Matagak gani ka diha, bish ah. Wala kay labot ko matagak ko! Nganong nisaka man ka diha, bish? Nisaka ko dre kanan lood! Ako ra may nakulbaan nimo, bish oy. Ay napagkulba-kulba dra! Naog diri, bi, kay magistorya ta. Sige oy! Naunsa man di ay ka di ay? Tungod sa mga ate, gikuha niya akong pag-anghel! Hala, what do you mean? Na-virginan ko sa mga ate! Lood tayo! Murag tala! Hala ka, bish, nakatilaw na kag babae, bish. Yes, bes! Pero wala ko na ako na-feel kay hubog man ko! Anong nahubog man pud daw ka? Malamang nag-inom god! I mean, nganong nag-inom man pud mo? Ani man god ni, nagsamot man mi nga mag-inom eh. Tapos ang mapildi, kung mapildi ko, maglalaki ko. Unsaon mo na ikaw man una nahubog? Natingala ka ni ko nga nauna ko nahubog. Na, bugay-bugay biya na si ate, bish. Duda ganin ako no. Nga naa siya gibuhat sa ko ah. Unya, unsaon mo na karon, bish? Gimo! Gimo! Ay, ninaog naman na. Ay, bish, gingnan ako imong mama na nikat-kat sa glubi. Ano imo man kong giingnan? Naunsa ka man kaglubing, Gimo? Manguha ra man gani unta kog butong. Pagtarong diha, basig mo ka. Wala man gud, mother. Ano imo man pong giingnan, be? Alangan no, nabalaka man ko sa imo. Ay, salamat sa imong concern, be. You're welcome, bish. Barkada, biya tanong. Gimo! Gimo! Naalagi na, be, si imong magulang. Ay, bish, gingnan pagbiyan ako na siya, bish. Naunsa day ka gimo? Ops! Ay pagduol sa ako! Ikaw may hinungdan nga ano na ingani ko. Ano imo mo pong giingnan imo magulang ni ka? Alangan no, nangutana pud siya sa ako. Okay ra ka, babe. Ako ra gigiluot sa imong gipanlitok. Duwatan na lang gud ang tanan, nakuha na biya ko nimo. Hoy, dili to ako ang kagustuhan imo ah. Imo ra kong gihubog. Pero giganahan man pud ka. Hoy, unsay giganahan? Ako ra giluod. Ah, ni ago manggay ka. Hoy, tarong-tarungan ang sinultihan nimo ha. Basig madumugan tigil ka. Bish, kalma lang, bish. Bitaw, babe, kalma lang. Dili madaag kalma. Bahala na mo ra. Hoy, babe!